Akong itimbaya ang DXDC RMN Davao silang ika-63rd nga anniversary. Padayon sa paghatag sa tinudanay nga serbisyo publiko, pinaagis paghatod sa mga nag-unang balita, komentaryo, drama o entertainment nga mga programa ngadto sa mga katawhan sa Dabaweños. Kabalo ko nga ang maayong relasyon nga inyong na-establish ngadto sa mga listeners mao naghatag og inspirasyon sa DXDC nga maningkamot pa aron mapakusog o mapanindot pa niini ang paghatod sa mga serbisyo publiko nga mausab ang hinungdan nga nahimong number 1 ang DXDC sa mga pinakaulahi nga mga survey. Sa makausapas, sending our best wishes to RMN DXDC. Congratulations, Team Davao, mabuhay! RMN ang kasama.